Mga kabaro, naabot na gid mi no nya lampas sakit mi gamay ang mga lang hindi pa dayon. Main. Ata manimba. Mga kabaro, no, manimba mi sa kong misis sa Shrine Hills, Matina, Davao City, no. Totoo na pagdiwa kasulod og simbahan tungod aning pandemic karon. Ang Shrine Hills nga simbahan sa dito sa Matina na open daw ang simba dito. Wow, ganda ng pormahan may na. Mura mag ninang og bunyag. Ayos ang pormahan ah. Yung mga kabaro, no? Update na lang mo dito ah. Boret. Burit. Mga kabaro, no? So sad mga kabaro, no? Padulo naman kami yung Shrine Hills karon na nitabo. Dulo lang kami sa traffic light pasaka sa akong misis, nagmotor magud mi. Karon na nitabo. Ulan mga kabaro, siguro magpadayon mi ana dito. Mura may piso nga nabasa. Amo sa ni pa undang-undangon mga kabaro, no? Kung unsay dagan na ni nagmotor magud mi. Mga kabaro, no, medya oras na ang ninglabay, mahorag yapon ang sitwasyon, no, kusog yapon kayong ulan. Marag, mga tulan siguro may anig, managkot siguro. Managkot lang ta. Ay, nalang kang ulan. Itom na kain langit to. Asa? Hindi mo na tuwa. Siguro na sa gwapo, hindi mo na tuwa mangga. Mura, unsa na nga mangga may? Ha? Ano na kabalo ang kabayo? Nanay iko. Ni dagko man di mo na kabayo. Taka ra ko. Murag mangga apple. Mangga apple siguro na sa nawan apple mangga. Akad do. Mangga mango. Ting season karon no kay namunga man sila. Ha? Lagi? Ang bachelor nagpaabot og pasahero. Mga kabaro, no, sa wala pa'y pandemic, no, kini nga lugar nga among gipa silungan karon, no. Sa wala pa'y pandemic, hingarong orasa puro pasahero ni diri ah. Kuto ba tong nay conductor dito ah. Bus stop ni diri ah, bus stop ng Matina. Sa karon, mga 15 minutos sa siguro ng bus diya nagtambay, no, pagyapoy pasahero nga ni saka. Tingana ang epekto mga kabaro sa pandemic. Nga mga kabaro, no, update lang mi kung yung pa sa mga asawa nagpuyo daw balay ang asawa. Okay. Taga sa okay. Mga kabaro, no, ning kusog na yung insaktong mga ang ulan mga kabaro, no, kung makita nimo dako mga kabaro. Mga kabaro, no, update lang ni kung unsay dagan ani makasubida pa mi ani nga musubida mo gud mi mga kabaro, sigurado gyud basa gyud mi. Mga kabaro, update lang mi no. Mga kabaro, naabot na gyud mi no nya lampas sakit mi gamay ang mga lang hindi pa dayon. Ay, gimitay. Mga
kabaro, nagsugod ng simba, no? May pa ng pagsugod, nakasugod tayo mga kabaro, apan hindi naging ulan. Yeah, mga kabaro, no? Update lang yun mga kabaro. Mga kabaro, nahumanan simba mga kabaro, no? Sa pagkakaroon na ulan gapon mga kabaro, pero dili pa kayo. Amo na lang jong iuli kay basi niya o mukusog pa ni insakto di na gid noon ni kauli sa pang misis. May hapon, sir. Yeah, mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagkuyog. Update lang ko niya mga kabaro kung unsa pa yung mga katikaran. Basta mga kabaro, no? Gika namin nanimba, nakauli mi kusog-kusog yung ulan. Sa karon na namin sa mong balay. Main. Aw. Yeah, mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagkuyog. Ginawat ko no nga okay na ang tanan. Wala na yung pandemic. Sugod na po sa bulan sa Pebrero. Yeah, mga kabaro. Hohohoy!